If you like this video, please like, share, and subscribe to our NYGC Nice Yaga channel. At kung gusto mong lagi kang updated sa aming ina-upload na videos, please click the notification bell. Nice Yaga channel, ang nagapalanga sa imo. Welcome to Nice Yaga channel, ang nagapalanga sa imo. Basta drama, jokes, kantahan, hugot, at iban pa. Nice Yaga channel. Like, share, and subscribe. Nice Yaga channel. Oops! Kalintian ay sa makadali ang inyong problema. Maglingaw-lingaw na, tungod-ari na ang Nice Yaga Joke Time Drama. Ginadulong sa inyo sang NYGC Nice Yaga Channel. Nice Yaga Joke Time Drama. Kagkaroon, sugura na naton ang Ay, grabe ganyan kabuhi namon ni Miloy. Daw hindi ako makapati nga sa kalawig siyang panahon ng kamigid man. Pero sa kadugayo namon nga duwa, daw ay ko kabate nga may ginhatag na sa sakon Duwa ko mo lang na parmeng hatag sa iya. Ay, ako lang parmeng nag-effort sa relasyon namon nga duwa. Ay, Miloy ko. Kung hindi talang kapalangga ng animal ka, mbot lang sa imo. Loy. Ang aton na blaido nga si Brownie ho. Okay. Araw, Brown. Dugay-dugay lang damog mo ha. Damay na batian ko animal ano to ban? Ang ido tagani. Sabagay do ano sa English ang sapat? Animal. Okay. Oo. Paano ka maghambal sa English nga sapat ka? Ano? You animal. Pwede man, Loy. Pwede na. Animal you. Okay. Pero Loy. Daway ko kadom-dom nga may... Ay, may hatag ako si mo ba siya? Way pagano ko sa maganambal, balaan mo nang sa pinsar ko, Loy. Balaan mo may kwan kita kadua? May mental telekinesis kita. Anong mental, ano ganda? Hindi ko kamit lang. Mental telekinetic power. Na, knowledge power. Ay, sponsor. Ano to? Loy. Doon kagad naghatag sa akong regalo. Naglipas ng December kag ang Valentine's Day. Wala kagad siya maging hatag sa akong haw. Subong, may ihatag ako sa imo. Tuod! Abe. Klo, abe. Klo? Oo. Permi mo na siya magamit. Tuod? Ano na siya? Sa diin na siya magamit, Loy? Klo, babalaan mo na karukurado na siya? Taga ikusang klo. Sige, ari klo. Ano na? Sa liog. Balaan ko na, Loy. Ano na siya? Hindi na surprise. Kulintas, Loy. Kulintas. Sala. Ano maganda na, Loy? Lugod. Migo noy, nga nagapangasubo ka haw? Ay, abi, may gutoy-toy kay zero ko sa test naton. Ano? Zero ka sa test? Oo. Ay, ala. Ako bala migo noy, zero man. Tood? Oo. Ay, zero ko, tapos zero ka man. Hala, basi masiling si ma'am nga. Nga ano may gutoy-toy? Nga gasundan na ita. Pero hindi panindugan ko kidya. Nga wala ko yan nanunod sa imo ya. Kay mas alam ko ya gurosan sa imo. Ay, mas alam ko ya Ote, sige be, testingan ko be. Tistingi bala, pamangkuta ko. Te, ano sa English be ang bulak? Sus ka hapos. Ang English ng bulak, rosas. Siling mo, alam ka. Tiging kadlawan mo kuhaw. Kay siling mo, sagad-sagad kagid. Ang English ang bulak, rosas. Ano man gali? Siyempre, flower.
Ay, gali. Oo eh. O ti ikaw, abi, mangkutunta ka. Ano? Ano English bisang paka? Sos kahapos. Man, wait. Okay. Ay, kanami isang aga. Oy, Pancho, nagaano ka da? Nga nagalantaw-lantaw ka da sa bintana. Kinalantaw ang mga tao sa guwa. Ay, oo, Diyos eh. Kamalipayon sa ila. Kasadya. Pero, do kasan o lang, no? Amo gani. Daw kasan ulang. Bata pa kita. Subong. Tigulang na. Ay. Kadasig lang sang lakat sang panahon. Amo matuod. Oh, pila na lang kaadlaw. Holy Week na. Amo na ina ang ginasiling nga balaan nga si Mana. Ang mga tao, mapamalandong naman. Ano? Mapamalandong? Ang iban siguro. Pero may aray nga iban nga imbes sa simbahan, didto ya makadto sa lagawan. Pero nagapati ako, Panso, nga madamo pa man sa mga tao nga padayon gihapon nga nagaalagad. Kag padayon nga nagasimba. Amo matuod. Pero may aray nga. Ginaraso na lang ang Semana Santa. Kay tungod wala obra, imbes nga magkadto sa simba, makadto sa beach resort. Ay, tiway ta sinasang mahimo. Ay, kung pinsaron gani, Jose. Ginpangamuyo naton sadto. Sang ara pang pandemya nga. Tani, madula na ini kag makabalik na kita sa normal. Subong, balik na kita sa normal. Pero ang mga tao, nalipat naman. Ay, amogid kita sinang nga mga tao, Panso. Sa panahon gani nga may problema kag kabudlayan. Ilabi na gid kung may mag-abot sa aton nga balatian. Madumduman naton siya. Pero kung ara gani kita sa kalipay kag kasadya, ilabi na gid kung maghari sa aton ang kwarta. Nagakalipatan na naton siya. Gusto? May mga panahon gid nga ginapadumdum kita, Panso. Sige lang, Jose. Padayon na lang ang pagtutom sa pagpangalagad. Ay. Sige. Dire ka lang, anay, ha? Diin ka naman iya makadto. Hambalan ko si Ilyong kag si Milo isang maayong balita. Nga aman. Base pa lang man magsimba sila. Ay abaw. Okay. Hala, Catherine, ari ka di gali? Uy, Sky, kamusta ka na? Ako? Okay, good. Ikaw? Ayos lang. Nalipay ako nga nakita ko ikaw liwat. Nalipay man ko bala. Do sa ano bala no? Do ka sa ano lang? Gani man. Do ka sa ano lang, bata pa kita. Subong dalaga na. Kag naganobyo-nobyo pa. Kamusta na gali ang life mo, Sky? Ang life ko, ate, are. Do ka buhi. Labutaw ka gid gihapon, no? Ay, kabalo ka naman niya sa akon. Halin sa una. Amo nagig ko na iya. Gani. Te, ang love life mo ya, kamusta? Ate, wala. Wala? Wala na kami. Ang bot silingon, break na gali ka mo. Ay, oo, balakat. Kabalo ka naman sa mga lalaki. Mayo lang niya magpasalig, pero... Pero ano? Kung makuha na ganing tanan si mo, bayaan ka lang. Ay, agot. Ay, hindi man tanan nga lalaki amo sinaskay. Madamo man siyang lalaki nga mabuot kag masaligan. Tuod? Ay, sos. Pasalig lang na yung kalabanan. Pero, kadamo ako siyang kilala nga mabuot man nga lalaki. Ako damo ko yung nakilala nga tuntong nga lalaki.
Pero kung lantawon tagid balas kay, kadamo man balas ang mga babae nga manog into. Mga babae bala nga, maayo man magpaasa. Grabe man magpasalig. Ay, tuod, yun na balakat. Kung sa bagay, may punto, kakat. Mapababae man o lalaki, kung manog into, ginaiya. Ay, abaw, may hugot ba? Pero dyan ay pabalaskay. Ano tong hambal mo nga, ginhatag mo na ang tanan? Oo, ginhatag ko ng tanan. Ang tanan nga ano? Ang tanan nga pagigugma ko para sa iya eh. Aw, Okay. Ay, Hala, ito mas kubado. Nga nagakuriit ka. Ay, ambot Gintampa ko ni Manang mo, Rose. Nga gintampa ka ni Manang Rose dito mas kubado, haw. Ano naman ang sala mo? Ano abi kay isang birthday niya balas ang nagligad si Mana? Nangayo sa sakon sa regalo. Anong ginregalo mo sa iya? Hambal ya sakon. Bisan ano lang kuno basta may diamond. O ano ginhatag mo sa iya? Siyempre, braha. Okay. Ay, dyan ay pa. Dami nagapanawag sa ako na. Abe, lantawon ko. Uy, si Pariberto. Anong kinahanglan ni Pariberto sa ako man? Abe, sabton ko. Pariberto. Ayong gabi si mo. Takibot ako kay nagatulot-testing ko di sa akong paha nga bagong bakal balak. Uy, may paha ka naman nga bago? Uy, dumayo na ho? Hindi balong nakadamo sa paha ko nga nagkalabugdo. Basta may chicks ga kabugdo ang paha ko. Doon si Premiloy ka magaling. Mo na permi kay Premiloy, basta may chicks nga magage. Nakabugdo mo ng paha ya. Amo man na. Si Miloy nagsunod-sunod na sa akon when originality. Dumamo gali sila ni Premiloy man? Anyway, yung mate, may share ko si mo, pre. Uy, ano nang i-share mo sa akon, Preberto? Naglaing ibot ko sa inyo, Uy, dyan ay pa. Hindi naglaing ang buot mo sa hamon? Nagpasinging contest ka mo, mga tonto ka mo, ano kung ipa-intra. Sige kung kami magkanta, Preberto, daw maulan, basi kung ikaw, bla mabagyo na gidaw. Dason, ang lain pagkikipabangda nyo pa kung ako nagyaw-yaw sa 4,000 nyo nga premyo. Kasi Premiloy man ito nanugid siya ko. Nakabate pa ko gilibak nyo kung on ko kuno ni Marites. Hey, balo ka Preberto. Gahandom wala pa. Ang mga tao nga daan, gahandom gid nga makakwarta. Di pagkabati nga may kwarta nga ipanagtag kung sino magdaog. Ati hingagaw da yun. Balo ka naman iya sa aton nga batasan. Pero bisan nga nagpataka lang mo pabangod. Sabi nyo, mayo na ikaw, Miloy, kung ka Oo, ano mambal mo ka Premiloy kung ka pamati ha? Abi, tadlo nga ang pamati mo, gabungor-bungor ka. If you like this video, please like, share, and subscribe to our NYGC Nice Yaga channel. Kasakit sa ulo ko. Nag-aalay ang balikawang ko. Nagasakit ang mga kamot ko. Sakit akong tiil, massage ko. Sakit. Mapabata o tigulang, matambok man o kon maniwang, mapadalaga man o kon soltero, ilabi na gid kun ikaw. Preberto. Ayong gabi si mo. Takibot ako kay
Nagatulot testing ko di sa akong paha nga bago nga bakal bala. Uy, may paha ka naman nga bago? Uy, Oo. dumayo na haw. Kasi balong na kadamo sang paha ko nga nagkalabog to. Basta may chicks ga kabugto ang paha ko. Daw si Premiloy ka magaling. Amo na Premiloy, basta may chicks nga mag-agi. Nakabugto mo ng paha ya. Amo man na. Si Miloy nagsunod-sunod na sa akon when originality. Dumamo galihin ni Premiloy man. Anyway, yung mate, may share ko si mo, pre. Uy, ano nang i-share mo sa akon, Preberto? Naglaing ibuot ko sa inyo, Uy, dyan ay pa. Hindi naglaing ang buot mo sa hamon? Nagpasinging contest ka mo, mga tonto ka mo, ano kung ipa-intra. Ito kung kami magkanta, Preberto, daw maulan, basi kung ikaw, bla, mabagyo na gidaw. Dason, ang lain pagkikipabangda nyo pa kung ako nagyaw-yaw sa 4,000 yung premyo. Si Premiloy man ito nanugid siya ko. Nakabate pa ko, gilibak nyo ko kung kukulo ni Marites. Ay, balo ka, Preberto. Gahandom nila. Ang mga tao nga daan, gahandom gid nga makakwarta. Di pagkabati nga may kwarta nga ipanagtag kung sino magdaog. Ati hingagaw daw yun. Balo ka naman iya sa nga ito ni batasan. Bisan nga nagpataka lang mo pabangod. Dabi nyo mayo na ikaw, Miloy. Kung Oo, ano mambal mo ka Premiloy kung ka pamati siya? Abi, tadlo nga ang pamati mo, gabungor-bungor ka na mo. Ikaw di ko nung nagpanugod siya. Ha? Ikaw di ko nung? Oo. Pataka. Itagaan na siya ni Puloy gulong kape, bisan si Puloy naghambal ako gitudlo ya. Walang lain daw. Ako naglain da nga si Pre Puloy naghambal, ikaw yung napabangdan. Man, kitagaan sa ganit, tinapay kagape. Bao. Ikaw, Roberto, kamusta ka na sa nagligad ng mga inadlaw? Anong mga activity sa imo kabuhi? Ay, masako ako pala Ilyo. Ay, aba. Ito naman si kumpare mo iya. Well, ni gasugid. Lain na kay Puloy kang Miloy nga babala na nila ang ang gasugid? Oo, ako Lain ako Man, mahilig ako yung mag-study sa mga realidad nga nagkakalatabo sa kabuhi isang tao. Lumayo na, ha? Yaman, anong nastudihan mo? Nakaobragan ko programa tungod sina. Uy, may programa ka, Subong? Ano sa imo naman ang radio station na ginaobrahan, Subong? Oo, abi mo, ikaw lang may naisaga FM. May ESFM ang ko. Ay, oo, ESFM. Mas nagabasko, damo, naging kuno nagapamati na sa sagay. Oo. Di, abi mo na nung panawagos ng program kay nag-study ako sa realidad ng palibot. Oo, anong tawag mo sa programo? Balbalanay kada gabi. Subagol ako na title sa programa, ha? Tingnan mo ng title sila. Suspense sila mo. Ito? Di sa title pa lang mamati ng tao, di ba? Oo, title pa lang mamati ka na. Makon mo na, balbalanay sa gabi. Sino ba nabing hindi mamati? Magamo naman si Premiloy, guro. Kaya una, guro, abre radyo, ya. Diyan ka na rin nasa ni Puloy sa okay. Ay, oo. Amo ginaya nga daan ang source ng tao yung Preberto. Kadamo na sa mga social media, sa mga ginagamit. So, radyo yan number 1 ginagapon. Oo. Gapati ko siya ya. Ang radyo. Sa pag ho, radyo ginatawag na pamatian sa mga kumpare. Makon mo rin bandwang title, balbalanay katagabi, manangkong. Porque, no? Sa kadamo sa mga announcer nga huwag na kapaminsar sila. Pero ikaw yung Preberto, napinsarami po na, no? Anong ugayong sa ulap na iya. Oo. Gani, no? Jaktogid.
Pero ini mo programa, Ari, ano ning tay, anong punto sina nga programa, be, kaintindi, kay basi ginamalisihan, bla siya nga to, di ba, ni mga... Amo man. I-explain gid naton. Balo ka naman nga. Ang pinsal sa tao, pwede agad na mapandar ang auto ay gasolina mo. Jakto gid. Ay, pertin yung abilidad sa mga tao, Preberto. Oo. Ari, isa ka segments yung balbalan ay kada gabi. May mga topic ako dira nga studyhan. Example, may isa ka organisasyon la Parilyo. Oo. Now, isa ka organisasyon. Wow, makibot ka. Uy naman. Organisasyon sa mga senior citizen bla. Oo. Dumayo na ho. Organisasyon sa mga senior citizen. Di kita ginada. No. Makibot. Ikaw pa senior ako, hindi pa. Pakadto lang. Ote, ano natabo sa ilang organisasyon? May isa ka senior citizen nga kilala gid namon bla dire sa amon nga federasyon namon. Oo. Ote. Nagkuhan siya, nag-sariling sikap siya, way siya nagupod sa amon. Uy. Baga daw nagwa siya gali sa organisasyon. Nagwa siya. Yes. Mga senior. Nagwa siya. Nag-create sa sigiyang kung anong yatahakon siya kabuhi. Oo, do may haraman siya behind dom. Ngati, do hindi ko diya magtinad, do maubra ko yung hakon man Bisan sa barangay, way na siya ga-coordinate. Uy. Okay. Ang natabo, nagsikat siya Prilyo. Uy. Pero na pinsaran niya kung wala, kung pabilin lang ko din hindi ko magsikat. Hindi siya magsikat, Pero may leksyon siya nga nakuha, Prilyo. Uy, naman? Ang iyang kasikatan, napugday. Senior. Senior ka na mo. Siyempre, gatigulang na balang tao. Mag-una gid na. Kurik. Nagkapugday. Abi mo tabo? Oo. Siligin meeting niya kami tanan, keyboard kami, pati ako dala sa mo. Oo. Gin-meeting niya kami, kag may gin-propose sa amon nga kada panblad, ulog yun na namuntanan ko no. Oo, tiway siya dahil palapit sa asosasyon, subong ara-ara siya. Subong pitipugday ko di ara na siya. Oo. Damo magka-relate niyong mati ka. Oo. Ote. Ano tong natabo sito? Ang title siya program, kaniyapon para kay Lolo. Ito ka marami man. Kaya para man na sa mga senior citizen. Senior mo. Panyapon para kay Lolo. Pero kami, nakabasa na kami siyang, hindi ka na sikat, hindi ka na sa amo daw. Wala, intuod na. Mag-iugyonan. Iugyonan namon. Uy, anong natabo? Iugyonan namon yung. Tiki, siyempre panyapon para kay Lolo, may mga ticket sa gipagwa yung. Para maka-income, amo na ang ipapanyapon sa mga tigulang. Rapos. May rapos. Ticket, rapos na mga muna. Mabakal ka ticket pagkapanyapon ka. Alright. Doon ka nami, mantani ba? Tika ron, siyang nagpanyapunay na kami, isa kag isa sa amon gahatag mga numbers para nga at least malingaw ang tawag lang. Mga senior citizen may gatsa, may nagabudot siya kung ano na lang. May senior citizen nga nagbakir, sobrang bakir ang ulo na ubusok daw na bla. Kala disgrasya pa. Ulo, ano natabo? Sa iyo nga ginhimo sa itong kwan na programa. Baklo, ito sa mga senior, nagkalabalda nga nagkalapiyan mo. Uy, nagkalabalda nga nagkalapiyan. Pagwa namon. Oo. Pagwa namon sa entablado, may naghambal. Lolo Berto, dihin may balbalanay. Uy, hala. Oo, no? Ang natabo, anong
ang kwarta, ang ticket. Gin panghatag mo to sa mga senior? Dali lang bala. Di pa niya po na. Oo. Excited. Diba ang title pa niya po kay Lolo? Para kay Lolo? Oo. Tingnan nga, may tatay kang nanay to, may kamataan pa. Naglain pa. So, hindi mayo mag-amunaw. Sabi mo, anong number to si isa? Oo. Ako lang din makuha siyang panyapon, Lolo, kaya may arthritis to. Oo, no? Di sa bagay, senior may rason, no? Oo, di sadya. Ang sadya, di paghatagay na kwarta, may mo nung hambal siyang sikat to, na yung kilala namon nga nagtipyok sa buong samon, kaya hindi na sa sikat. Oo. Sila niya to, bulig to na iya, para sa mga senior, kag para sa Ginoo. Kaya na. Naglain pa. Nga mo yung natabo. Amo na bulig to, para sa senior kag Ginoo ay. Sin ko pati Ginoo, ginagamit na. Oo. Daw may aral kita nga makuha sa natabo da sa inyo para dito. Amo ng programa ko, balbalanay ka na gabi, ginabalbal. Dapat gini, magamo na yung istorya, balbalon din na sila dapat. Kasakit sa ulo ko. Nag-aalay ang balikawang ko. Nagasakit ang mga kamot ko. Sakit akong tiil, massage ko. Sakit. Mapabata o tigulang, matambok man o kon maniwang, mapadalaga man o kon soltero, ilabi na gid kun ikaw pamilyado. Sako sa trabaho, nagabatyagid sang pagpalanakit sang kalawasan mo. Gani, ano pa ang ginahulat mo? Mag-relax na, magpamasahe sa pinakamalapit nga Blay Massage sa inyo lugar. Magpamasahe na, mangin matawhay ang pamatsyagan.